Ma, si Papa ma, lahi ka tiks. Tinood lagi ma, di ka mo to, lahi na yung mamisara dun eh. Ma, si Papa ma, lahi ka tiks. Ha? Pag-sure ba? Sus, mama oy, di mo to tuwa ka. Ay sus, di man ko niya katuhan. Puro sa mga kayaga-yaga. Ay, bahala ka ma, gwapa rabi ato sa imuha. Pag-sure diya sa yun. Dapat ba day gwapa kung sa kuha? Ay, kato rin ka chat ni Papa. We, tinuod jud ka. Tinood lagi ma, di ka mo to, lahi na yung mamisara dun eh. Ay, pagdamay. Basi tinuod, no? Uy, unsa man na? Kisa man na mo ka-chat? Si kachat ba eh? Ma, namaligyan naman kong baboy. Ma, dili na baboy ma. Kachat gyud na niya. Baboy bitaw, tanawa oh. 50 kilos ang ganyan ko ang pagmatada ka mo. Puro sa mo, patakag istorya niya. Dakar man ka sa'yo na baboy man da ito. Ay, pagkalabisit meme, wala tayo may muma. Baboy menday. Di na ko ninyo may sahan.